Diyang ganyan, suliran hindi mapigilan. Ni mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigo at alinlangan, tumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko, sadyang labanan. Oy, sige pa pagsuga, Inday Maria Elena. Ay sa ato pa, wa pa na siya matugron. Oy, naun sa pa di kalibutan. Kadugay pa niya matug, oy. Himala kaayo. Oy, yun na pa. Agayan kang atuon ako sa kwarto. Ay, dala. Suwayan ko sa pagtok-tok ang pultahan. Makikstorya kong Elena. Masing usa na yung problema. Ay, mupagod una ko dire. Maklaro sa iyang kwarto, gagahayang pangsuga. Arida, nakabagod ako. Atuon ako si Inday Maria Elena. Day. Si Yaya. Si Yaya nanuktok. Day. Ablihan ko na. Day. Yaya. Di aga. Ay, Day. Mapabalagi ka ba itong Day? Ambot. Bisan usaon akong piyong ang akong mga mata, Yaya. Di ko makatug. Oy, sa baka na ibang yun ako na, dili na ako malikayan, Yaya. Naibalik na usap sa akong hunahuna ang mga nahitabo. Ay, Day. Yun na pa. Palingkod ako. Malingkod ko, ha. Sige. Maayo kay diya ka. Ano doon ako kastura-stura. Samtang wapa ko doon ka, aya. Ay, Day. Naghuna-huna na usap ka sa ibang mga kaagi. Bisan usaon, maglisod ako sa paghikalimot. Oy, Day. Gusto na, ay. Lahi ka mo na. Ayun na, sa dihilak yung manhinoon na siya. Dito na magluha, adi. Iya. Sakit. Sakit ka, ayun niya. Wa ako masayod. Kung hangtod ka sa akin, di mawala. Ang akong gibati ka sakit. Ay, yun na ba? Ay, paghila ko, naon sa dapat eh. Sa panahon nga, makabuhat akong dautan para kay Hartilin. Kalit ko makonsensya. Ay, naon sa dapat eh. Ayaw na, ay. Ako nalay bahala nga ng Hartilin. Kung mao ka na. Ay, magpaabo talang ta sa saktong panahon ini. Kung kanus ali mo makatuna sa paghigog pa ka na si Hartilin. Gisuwayan ko na ya. Gisuwayan ko na. Pero bisan unsaon. Ay, napagilag, Day.
siya. goodbye. Di ana po siya. Ako sing Gakson. Without Ma, kalma lang. Masalbad na ka ni atong problema. us, the last Buhay iko. will hold. Imo kong giwakli. Someday that will cry. Ma, It'll break my heart to hear pwede ba ko makistorya ka nimo? goodbye. Wa ko'y panahon ka nimo. Unsa ba? You gave love to me. Turned you Sige, to makalakaw ka na. Sabtan ko na lang si mama nga. Naingon ani si tungod kay buntis si Agata. Pero, love me. sige. Send Ay, Hartilel. La. There's nowhere there. Ay, Ileda. Ayaw si Hagi, si Hartilel. Ay. Lola. Okay lang. Way problema. Nag-unsa mo din sa akong kwarto. Biyae ko na yun din eh. Ay, Lola, makalakaw ka na. Ay, I said makalakaw ka na. Goodbye's the last Lola, sige, lakaw lang una. Gawas lang una. some Ay, Hartilin, ikaw na di ka magawas eh. Morak, doon na may tao sa pultahan. Kinsa ka na? Come on. Hartilin! Agata, sige na. Ma? Oh my God, mamatay na ako, ani! Si Hartilin ka to. Day! Oh, si Lula. Si Lula Yaya ka to. Akong ablihan. Hartilin, di ano. Abli na ganang putahan. Ay. Hanggang haan sa kasakit. Nagkasagaghaan sa kasakit, ani. Laon sa bambang tulo. May problema ba? Ma? O si Tuyo? Ay, doon sila isulti? O sa ba ka na, ha? Agata, anak. Oh, come on. Mami. Sige, ali. O sa ba ka na yung pag-istoryahan ka na ko? Agata, ali na. Kapot sa akong kamot.